Lalaking armado og sundang nikatkat sa atop sa usa ka balay gipusil sa SWAT. Dr. Raymar Angtud milingkod na isip bagong school superintendent sa lalawigan sa Sugbo. SM Seaside Mall naka-encroach sa Dan sa South Road Properties. Presidential Forum sa Sugbo, di mahinayon, mga presidentiables, no show. Maayong hapon Sugbo Kabisayan, mihunong sa ilang pagpamasahero ang mga drivers nga sakop sa piston sa Rakbayan sa Mandaue. Aron iprotesta ang giingon nga mga pabaya sa City Hall kanila. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Uban sa ilang mga asawa ug mga anak, gitadlas sa mga driver ang kadalanan paingon sa Mandaue City Hall alang sa programa. Giyagyag nilang ilang mga yangungo, partikular na sa kahimtang sa mga tricycle driver nga daghan na kaayo sa syudad lakip na ang pagpanakop sa mga enforcers. Giangkon sa piston nga kapin 2,000 ra ka mga tricycle sa syudad ang dunay prangkisa apan moabot na ngadto sa 6,000 ang mga nagdagan palibot sa syudad. Timailhan kini sa kakuwang sa mga oportunidad sa trabaho sa Mandaue nga wa matud pa matagad sa pamunuan ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez. Sagad sa magiingong sakop sa piston ang wa nay panginabuhian tungod sa kapakyas nila sa paglukat sa ilang mga na-impound nga mga motorsiklo nga dunay multa nga di mo minus 12,000 hangtod 20,000 pesos. Naningkamot nga mabuhi, kapit sa patalim ang ginahimo. Bisag walay prangkisa, walay mga lisensya, mo ningkamot na lang pagbiyahe. Gani ang nitabo, daghan yun sa ato mga kaigsunang mga driver tricycle dinis Mandaue ang nanga-impound ang ilang mga tricycle. Nanggawas usab sa City Hall ang mga pangu sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue aron pamatigon ang mga sentimento sa grupo. Matod sa team, nga dugay na natagaan og solusyon sa City Hall ang mga problema sa mga drivers. Oo, ato na natubag sir, ato na gigipatawag ang mga organisasyon na gikuha na nga ikuha na katong way mga prangkisa para atong kuan ni Konsehal Labod sa atong Committee on Transportation nga mahatagan sa mga prangkisa katong walay mga prangkisa. Giklaro nila nga ang mga pulis ang nanakop og nag-issue og mga temporary operators permit og di sila. Hangyo sa team sa grupo nga ipaagi sa tarong nga panag-istorya ang ilang mga problema og di pinaagi sa rally nga makabalda sa publiko. Tulo ato lang katambang nila nga muduol sila, mag-istorya silang tarong, dili nila pagi sa strike din. Kung sa ilang mga kuwang para matabangan sila. Kay ipagi lang gina di na masulbad ilang problema. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Lalaki nga mikatkat sa atop sa usa ka panimay, bit-bit ang hait nga sundang, gialarma sa kapulisan. Ang namuyo sa maong dapit na nga lisang, ang aksyon eksklusibong gisundan ni Jinky Rusit. Kining lalaki nga may gibit-bit nga hait nga sundang ug ice pick mo'y among naabdan nga nagbarog ibabaw ining atop sa usa ka panimalay sa sitio Panaghius sa barangay San Nicolas ning siyudad sa Sugbo pasado alas 7 kagabi. Giingong alas 11 pabikat-kat ang 40 anyos nga si Rolando Hortiliano. Pagsawop sa adlaw, dinhi na nabalaka ang mga silingan nga basin og makahukom na si Hortiliano sa pagbuhat og krimen. Dinhi na nagabot-abot ang mga sakop sa SWAT ug mambaling pulis. Si Consul Dave Tumulak miabot sab sa area og suway nga minegotiate. Bisan ang mga silingan niya, mihangyo nga pakanaugo na kini sa atop ug buhian ng hinagiban. Dong! Dong! Huwag mo na po, tigin mo. Ano na? Matatasan mo na! Ang tinunan nga si Sherwin nabalaka sa posibleng mahitabo kanila ni Adtong Tungura. Nahadlokin mi ma'am kay kuan estudyante ra pud ra mi nga ray din nagabang mi din. So ka ganinang udto nagdaan na gina siya og kanang sundang. Din hantod karon gabi na wag gyapon siya na nahuman ba. Ang igsoon ni Rolando natinga sa gibuhat siyang igsuon. Iyang gimakak nga tigamitan kini og drogas apan posibleng dunay gihambin nga problema. Kwarta may problema kay kwarta may duol na diha. Kay daghamang pahilot. Gabi nag-inom na gikabuntag, natuog na lagi na gabi, ambot kinsang natuhan na sang nikuha diha.
Matud sa pulis, pasado alas 9 na dihang nakadesisyon ang sakop sa SWAT nga in-neutralize kini aron sayon ang paghamag kaniya ug makuha ang sundang gikan kaniya. Giingong napusilan siyang tiil si Hortilano ug karon anaa nagpaalim sa pampublikong tambalanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ang bagong natukod nga SMC side diha sa SRP nasuta nga wa makatuman sa ubang mga rekisitos nga buot ipatuman sa DPWH 7. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gisukod sa mga sakop sa DPWH ang dan gikan sa National Highway sa Southward Properties paingon na sa gitukuran sa SMC side. Tuyon ini aron pagsuta kun mituman ba sa plano ang SM management sa pagtukod nila sa mong edipisyo. Matod sa DPWH Legal Officer Brando Raya, gikinahanglan nga gikan sa 36 meters nga measurement sa National Road aduna kini 10 meters nga road lot nga mo'y gi-require base sa SRP Development Agreement. Gawas ni ini, gikinahanglan gid unta nga adunay 8-meter setback base sa National Building Code ang SM. Human ang inspeksyon, nasuta nga adunay kalapasang nahimo ang SM sama na lang sa paglapas sa utlanan. Yeah, doon sa tubangan, based sa initial measurement, wala. No? Na-include siya mga almost a meter. How about there is sa stairs nga area, sir? Well, sa stairs area, for us, the setback requirement should start from the tip atong after sa encroachment, that 8-meter setback should start from there. Laing nabantayan sa DPWH maong kapakya sa SMC side sa pagbutang og kaugalingong lane alang unta silang may bus ug sa mga mobisita sa maong mall nga di kini makahatag og problema sa traffic. Kinahanglan nga adunay acceleration lane ang SMC side aron di mabalda ang dagan sa trapiko sa maong dapit. Kung di ka mo provide og deceleration lane sa pagpasulod, muli ko siya, hinag kay siya. And you should consider na this is a bus terminal. Okay? So, ang musulod ani bus. Dahil musulod ani bus. And dapat pagpagawas, there should be an acceleration lane. No? Because also, bus sad ang magawas ani. If you not provide an acceleration lane, the moment na magawas ang bus, you can, well, that's logic. Pila ka lane sa iyang kanon. Ang mga sakop sa SM wa pa makahatag silang habig apan kaganihan nagdala sab sila og kaugalingong geodetic engineers aron makapamatuod nga wa sila masayop silang pag-construct sa mga establishmento. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gilusad karong adlaw sa usa ka dakong insurance company ang Balikbayani program alang sa mga OFWs nga hangtod karon padayong nanimpad sa laing nasod. Kung unsa kini atong sayron sa report ni Jinky Rosit. Hangtod karon daghan lang gihapon ang nagtinguha nga makatrabaho gawas sa nasod kini gumikan sa dagko nga mga suhulan nga madawat didto. Kasagaran sa mga OFWs bugtong mga tinguha ang makatigom og salapi alang sa kaugmaon sa ilang pamilya. Apan luyon ni ining tanan, ang Film Life dunay gitagana nga long-term solution aron mas mapaayo ang kahimtang sa mga pamilyang Pinoy kansang mahal sa kinabuhi padayong nanimpad gawas sa nasod. Buot nila nga sigayong makadesisyon na ang OFW sa pagtinir na lang gini sa nasod, doon na sila'y makita nga bugat nga investment gikan sa gihaguan nila sa abroad. It is important that we should be able to help our OFWs understand that when you come up with financial programs of the future, you should be able to properly allocate your financial preparations based on your needs. No? Gipaybaw sab sa maong kumpanya nga sukad sa duha ka dekada, daghan na sila og mga kliyenteng OFWs. Kinsa karon secured na ang pamilya. Busa do na sila giandam nga balikbayan package nga pwedeng i-avail sa mga OFWs, labi na kay daghan kanila naglaraw nga mopauli panahon sa Pasko. This package has a number of products which can address different or various needs of the OFW. So we have a product for their retirement needs, for the education needs of their children, for their protection needs, for their investment and saving needs. Yes, we have the pasalubong package for that. Panghinaot nila nga daghan pang OFWs ang makarealize sa importansya sa gihaguan nilang kwarta ug ang sakripisyo nila nga malayo sa ilang pamilya.
We are here to make sure that the efforts, the sacrifices, the hard work that you are doing will not go to waste, because we are able to help them set up the right kind of preparation so that they can be reunited with their families later on. For any struggling OFW, we really suggest that they revisit their goals and their financial behavior. For them to be able to achieve their goals, they must really have a plan, and they must have the discipline, the right discipline to do it. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Susihon karon sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission kung dunay kalambigitan sa illegal drug activities ang mga namatay nga suspect sa shootout sa barangay Binungkalan sa lungsod sa Katmon sa miaging semana. Nasayran nga usa sa namatay mao si Lito Gumulon, kinsa giingon nga usa ka magtutudlo nga sakop sa Alternative Learning System sa DepEd Cebu City Division. I-validate pa sa Sipadak ang kamutuoran sa maong taho. Mipadayag hinuon og kabalaka ang Executive Director sa Sipadak nga sa higayong mapamatud-an nga nalambigit sa drug activities ang maong magtutudlo, dunay epekto kini sa organisasyon sa mga magtutudlo sa Sugbo. Considering that he could be a resident in Katmon, then it will create a bad impression manggod in the community na nakibaw, teacher siya, unya na-involve siya inana nga klaseng activity, dapat dili jud unta inana. So kami sa commission, People's Initiative mao'y nahuna-huna ang aksyon sa kampo ni Mayor Michael Rama aron hingpit ng mapalabang ang kontrobersyal nga Supplemental Budget number 1. Ang kumpletong report ni Leslie Caminade Vistil. Posibleng ang katawhan ay muhimo sa desisyon kung aprubahan ba ang Supplemental Budget number 1 o dili kung padayon gihapong magmagahi ang mayoriya sa Konseho sa Sugbo sa pagtuki niini. Mato ni Attorney Jade Punsi sa Bids and Awards Committee, iyang isugyot ngadto kang Mayor Michael Rama ang Republic Act 6735 kon ang People's Initiative. Naglaraw ang kampo sa mayor sa pagpahigayon og signature campaign kabahin niini. When the people is already faced with a situation nga their duly elected representatives are no longer functioning, nor are already refusing to do their duty, the Constitution provides a system for people's initiative. Meaning to say, pwede na directly ang mga tao mismo ang mo-legislate. Whether it's to amend or modify the Constitution, or introduce new statutes sa Congress, and third, pass new ordinance sa city. Gipadayag sa kadagkuan sa BAC nga nagpadayon ang ilang bidding apan wa sila'y mahatagan og award tungod sa pending nga budget. Gipasabot ni Engineer Rolando Ardosa nga dili igo ang pundo nga ilang gipangayo sa konseho. Gani gipangayo na lang nila ang kuwa nga 87 million pesos aron dunay magasto alang sa basura sa syudad. Ang ato man kong target katong remaining 87 so 300 tons mo atong kay mo na problema kung about mga 300 tons South Barangays and including kaning sa Central. Katuwa man na sila dito maglabayan sa Inayawan. Kaya natuman to, limpyo ta kay syudad. Kaya ador man sila dito. So karon since wala, gi-control ang kuan sa atong transfer station. Imbes masultag 300 tons dili 100, 150 na ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Presidential Forum sa Sugbo dili mahinayon ugmang adlaw. Human usara ka presidential candidate ang misanong sa maong imbitasyon. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Bugtong si kanhi Interior Secretary Mar Rojas sa Partidong Liberal ang mitando sa imbitasyon sa usa ka non-government organization og Mega Cebu alang sa Presidential Forum sa Sugbo karong Huwebes. Matod sa organizers nga dunay tagsa-tagsa ka mga rason sila Senator Grace Poe, Miriam Defensor Santiago ug Vice President Jejo Marbinay. Di makatambong si Poe tungod sa nagpadayong investigasyon sa Mamasapano incident sa maong adlaw. Iyay nung gipasalig nga mo commit na siya sa sunod nga imbitasyon sa mga Sugboanon alang sa samang kalihukan. Di sa makatunga si Binay kinsa naa sa Sugbo alang sa laing kalihukan. We wouldn't want to have a forum where only one president will show up. Madayon hinuon ang form sa grupo sa mga NGO nga mupaabot sa ilang mga agenda ni Rojas karong Huwebes. Wa pa ma-finalize ang lugar kung
asa ug unsa oras ang forum o baneruhas nga abli sa publiko. Target sa Mega Cebu nga madayon ang forum sa di pa matapos ang buwan kay di na kini nila mahimo sa Disyembre ug Enero sunod tuig tungod sa sinulog og International Eucharistic Congress. Nahatag na tanan sa mga organizers ang kapin 4,000 ka matiket sa forum nga mao say gamiton kung finalize na ang pag-reschedule niini diin makompleto na ang upat ka mga presidential hopefuls. Kung wa ma-postpone sa University of San Jose Recoletos Basa Campus Coliseum, ipahigayon ang presidential forum nga makakomodar og 4,000 ka mga bisita. For those who have tickets, just hold on to them. We will announce as soon as we have the date when the presidential forum will be. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Subsob na karon ang gihimong pagpangandam sa seguridad sa kapulisan alang sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress nga may tabo sa sunod tuig. Gipahibaw sa PRO7 nga nagkigtagbo na sila sa mga local organizers sa IAC aron hisgutan ang mga security preparations nila alang sa libuan ka mga delegado nga mutambong sa dakong kalihukan. Gilauman nga kapin sa 15,000 ka mga tao ang gikatakdang mga bot sa Sugbo. Tungod niini nagkinahanglan ang PRO7 ug dugang pulis nga pabantayon sa activity area ug mga simbahan. Naglaraw sila sa pagkuha og pulis gikan sa Bohol, Siquijor, probinsya sa Sugbo ug sa ubang unit sa CCPO aron makatabang sa pagpatuman sa hingpit nga seguridad dili lang sa mga delegado nga manambong kundi sa bagong bagang duot sa katawhan. Bishop Villarojo, Dennis Villarojo, he was here last week, nag-discuss na midaan para at least we can plan out for the security. There will be walk-in participants. Ano nga kuan? Muna ang amo karon nga projection is we will not only limit our estimate of delegates into 15,000 kay kana based na sa posibleng magparehistro. Mo na ang it's another challenge of your police here in Central Visayas. We already received directive from our regional director. Bisan og dawata ni Governor Junjun Davide apan way nakapugong ni Dr. Rhea Mar Angtud nga mulingkod isip bagong Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu Province. Ang kompletong report ni Jinky Rusit. Effective kagahapong adlaw, formal na nga milingkod isip bagong Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu Province si Dr. Rhea Mar Angtud hulip ni Dr. Arden Monisit. Bisan og una na siyang gibalibaran ni Cebu Governor Junjun Davide apan way nakapugong ni Angtud aron di mulingkod sa pwesto nga gitagana kaniya sa Central Office. Wa siya'y nakita nga rason kung nganong di siya dawaton ni Davide apan ang hinaot siya nga magpabilin ang pagsalig sa gobernador siyang pagduma sa mga magtutudlo lukop lalawigan sa Sugbo. More or less, I demand honesty to all the people I work with. Kay dili man ko mangayo nila of things nga dili na ko practice good. Which will only mean nga kuan lang. Unsay pangayo sa among sweldo, wala pa buhaton. Wa na'y plano si Angtud nga subling mag-courtesy call sa gobernador. Iya na lang ipasalig ngadto sa mga magtutudlo nga patas ang iyang pagtagad ngadto kanila. Ug sa iyang paglingkod, buot niya nga mahinayon na ang laraw sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission nga random drug test sa mga magtutudlo kung sa ingon niining paagi matud pa malimpyo ang ilang organisasyon gikan sa pagduda sa katawhan. Ang ako ra jung gipuno ato nga there is a division personnel that goes with the team when they conduct the random drug testing. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nasikop sa usa ka bypass operation nga gipahigayon sa Provincial Intelligence Branch ug grade suit 7 ang usa ka 45 anyos nga lalaki sa sitio Sampaguita, Villa Gonzalo 2, Barangay Tejeron ning syudad. Ang suspect na ila nga si Noel Surban kinsa gidakop sa mga pulis sa aktong pagtunol nini ug usa ka bulto nga drugas gamit ang 5,000 pesos nga budol money. Wa magtuo si Surban nga pulis ang iyang gikatransaksyon niadtong tungura. Nakuha gikan kaniya ang 18 ka medium-sized pack nga shabu ug usa ka large pack nga gibanabanang mukantidad og 1.8 million pesos. Ang dinakpan gila nga level 2 drug pusher nga makadispose og 200 grams matag semana. Giangkon hinuon sa suspect ang pagkalambigit niini sa illegal nga kalihukan. This operation is a bypass operation wherein our police officer buyer able to buy 1 medium pack
amounting to 10,000 pesos. So upon the consummation of the crime, ato siyang nadakpan na corner and able to arrest him. Kining nakuha sa imo ba? Imo yun ni siya. Tingog ta, sir. Tingog na. Imo na siya. Kinsa may naghatod ana sa? Ha? PRO7 mimando na nga palawman ang investigasyon aron maila kung kinsa ang tinuod nga nanag-iya sa service firearm sa PNP nga nakuha mismo sa lugar diin gipaygayon ang drug operation niadtong Domingo. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Si PO1 Marvin Tundag is right now facing grave misconduct administrative case. Gimando ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas ngadto sa Provincial Investigation and Detective Management Branch nga palawman pa ang ilang investigasyon kang P1 Marvin Tundag. Si Tundag kanhi na destino sa Pinamungahan Police Station apan girilibuhan human nagatubang og kasong administratiba. Gumikan kay nakit-an kini sa balay sa drug personality nga si Wilson Villanueva. Sa nangaging mga buwan dihang nipahigayon og drug raid ang Toledo Police Station. Apan karon lain na sab nga investigasyon ang atubangon sa maong pulis. Human nakakuha ang PIB sa balay ni Villanueva og kalibre 45 nga pistola nga issued firearm sa PNP ug gidudahang gipanag-iya ni Tundag. Their investigation right now is kanang i-check na ang ownership of the firearm. We don't want to speculate nga kana gipanag-iya na sa kapulis or gipanag-iya sa katao unless we will be able to prove that based on records sa Firearms and Explosives Office kung kang kinsa na nakalisensya kanang pusila kung lisensyado man kanang pusil nga nakuha during the raid. Hinuon giklaro ni Lawas dili pa mahimong patubagon si Tundag. Sanglitwa pa sila'y proyba nga siya ang nanag-iya sa maong armas. Kung masuta nga dili iya ni Tundag ang armas, kinahanglan gihapon sutaon kung kinsa ang tag-iya. Labi pa kay usa kini ka government property. Unang-una, if that firearm is being issued, kung pananglitan karon this is just one of the assumption. Kung kana upon verification mapamatud-an nato nga kanang firearm is an issued government firearm. Kung kinsa kanang tawo nga gi-issuehan na po sila will be liable. Gipasabot ni Lawas nga way si bisan kinsa ang mahimong makagamit sa usa ka issued firearm. Labi na sa illegal nga mga kalihukan tungod kay mag-atubang kini og kasong administratiba ug kriminal. Nganong napunta ka na sa kamot sa laing tao, labi na ang kanang tao nga nakuhaan niya na is involved in illegal drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gibutyag karon sa mga kadakuan sa PRO7 nga kasagarang nalambigit sa mga illegal nga kalihukan mao ang mga pulis nga dunay ranggo nga Police Officer 1. Si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas miingon nga daghang Police Officer 1 ang nagatubang karon og investigasyon. Sa report nga ilang nakuha, mitumaw ang mga pangan sa pulis nga makit-an nga mag-escort og mga drug personalities. Gawas pa nga duna may masakpang nagsuyop og nagpositibo sa drug test. Giklaro ni Lawas nga wa nila gitolerate ang ingon niini nga buhat sa mga pulis kay makadaot kini sa ilang organisasyon. Of our anti-drug efforts. When we say anti-drug efforts, we are not only talking of the external environment of the PNP. This will form part of our cleansing process right now sa PNP karon. With the Regional Intelligence Division na atay mga pulis din derogatory reports for involvement in illegal drugs. So usa kini sa ato karon nga gipahigayonan og investigasyon. We are now just building up information to support our next our possible admin case that shall be filed against this personnel. Wa gyapon may patimaw ang driver ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña human nga sa ngilngig nga aksidente sa Rakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa gabi.
ang mga kabanay sa magtiayon nga hikabsan sa kinabuhi nangita na og hustisya. Ang follow-up report ni Ryan Sorote. Di gihapon makatuo ang pamilyang Gasalas sa kalit nga kamatayon ni Fe og sa iyang bana nga si Wilson humang sila malagpot sa ilang motorsiklo niadtong Sabado sa Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Unang namatay si Fe tungod sa kagrabe sa kadaot sa iyang ulo ug misunod ang iyang bana. Base sa mga saksi, nalatayan mismo ang ulo ni Fe sa sakyanan ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña. Bibisita na sa buhatan ni Konsehal Margot Osmeña ang pamilyang Gasalas nga gipasaligan og ayuda sa pagpa-ospital ug pagpalubong sa magtiayon. Naiubos ang pamilya sa driver sa sakyanan sa mga Osmeña kung nganong hangtod karon wa siya magpakita sa mga pulis ug ngadto kanila. Wa man siya magpakita gud. Okay lang ito magpakita siya. Oo, muato ta sila mo dito ba? Muato na mo dito. Kaya kung sila gihaya na kung manghod, muato ta sila. Mana, magpakita sila ba? Papanggod. Pagkakaroon, giasikaso una sa pamilya ang pagpalubong sa magtiayon o pagsiguro nga dunay kaugmaon ang nailo nila nga anak. But-usab sa pamilya nga masilutan si Danny Igot kinsa mo'y gitudlong hunungdan sa disgrasya. Ipatawag usab sa traffic police ang driver ni Osmeña nga mipasalig nga mutabang sa investigasyon. Matud sa pulis nga waon ta mibiya sa hitabuan ang driver sa mga Osmeña aron unta mahuman ang ilang investigasyon. Posible sir. Pwede na to makason ang driver. Okay. Kay sama sa dito nga paglagpot ba. Bisag tinod nalagpot ra kani tungod sa nalagpot to siya kani sa mga disgrasya sa kalsada kay puro man aksidente. So aksidente pod nga nalagpot dito sa ilang saganan. Sumbong nga reckless imprudence resulting to homicide ang atubangon ni Igot samtang posible usab mag-atubang og susamang sumbong ang driver sa mga Osmeña. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Tuesday mga igsoon! Celebrity stylist na si Liz Oy misang atog 6 counts libel with grave slander complaints batok sa fashion police vlogger na si Michael C. Lim. Kini may kalabutan sa blog ug social media post ni Lim nga mipasangil ni Liz Uy nga matud pa recycled gown o ginamit na nga jacket ang gipasulob niya ni Maine Mendoza atol sa tamang panahon benefit concert ni ini nga gipasiugdahan sa Itbulaga ug atol sab sa usa ka magazine cover shoot. Gisumiter ni Liz Uy ang iyang sworn affidavit sa Makati City Prosecutor's Office kagahapong adlaw Nobyembre 9. Ang abogado ni Uy nga si Attorney Lorna Kapunan kusganong mihimakak nga dili tinuod ang mga post ni Lim sa blog site ug social media accounts ni ini. Dugang pa niya nga ang maong post mamahimong makadaot sa reputasyon sa usa ka tawo. Aniya ang Twitter post ni Michael C. Lim ni adtong Oktubre 27 niining tuiga nga mo'y gihimong sumbanan sa kampo ni Uy sa pagpasaka og 6 counts libel case batok kaniya. Samtang gikasubo sa kampo ni Lim ang maong lakang ni Liz Uy ug matud niya susama ra gihikawan og gawas nung katungod ang mga vloggers ug manunulat nga mopaambit sa publiko sa ilang mga nagkadaiyang obserbasyon. Sa pagkakaroon, giplanuhan na ni Lim ang pagsangat og counter charges for malicious persecution and damages for the suppression of freedom of the press and expression. Ug mao kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong adlaw ug alang sa walay karapusang mga showbiz chismis uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nagunang lights, camera, action showbiz kini si JP Laucot Serog ang atong word of the day nagkanayon. Kapag maikli na ang kumot, tawil yan. Agay! Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisang asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!